Human atong pagsuta sa kasamtangang sitwasyon sa Bulwa Fish Landing sa Cagayan de Oro City, sayro nato ang mga lakang nga ginahimo sa LGU aron aksyonan ang mga gipaabot nga problema sa asosasyon sa mga manindahay. Aniya ang ikaduhang hugna sa atong RTV Presents. Nagbanaw nga tubig gikan sa mga hugaw sa isda tungod sa walay klarong drainage. Masimutan sab ang dili maayong baho nga gikan sa mga nagkatag nga basura. Pipila lang kini sa atong mga nakita nga kasamtangang suliran sa Bulwa Fish Landing sa Cagayan de Oro City. Gani ang Seafood Wholesalers Association nga mo'y gapaninda sa mong fish landing nangusog na gyud og panawagan nga kinahanglan na silang makabalhin sa moderno og limpyo nga pasilidad. I think it's ripe and mature that we move to a new facility, a bigger space, a bigger area where we can do business, not just for the wholesaler kay kanibaya nga area na po yung mga retailer on the other side. So kinahanglan lagin may transfer. Sa kabahin sa LGU, pinaagi sa City Agricultural Productivity Office, pinaspasay na ang ilang ginahimong pagproseso aron madayon na ang dugayng damgo sa mga fish vendor sa syudad. Nakigtagbo na ang LGU sa mga representante sa World Bank ug BIFAR ug personal nga gibisita ang site kung asa gilaraw nga tukuron ang 381 million pesos na kantidad sa Fishport Complex sa Barangay Bunbon. Ang LGU mipasalig sab nga mogahin og 60 million pesos isip tabang aron mahinayon ang proyekto. Ang environmentalist gyud ang nibisita because one of the requirement is ang environmental safety no sa Fishport Complex man. So diya gyud isda, tanan, baho, ugaw. But where in fact it's a good thing naka mismo verbally pa lang niingon na gyud sila it's a good area for the tawag aning Fishport Complex. State of the art ang giplanong Fishport Complex ug musubay sa tanang pulisiya aron masiguro nga luwas sa mga produkto gikan sa kadagatan ug lakip nga maprotektahan ang kinaiyahan. Gani ang mga representante sa LGU nag-benchmarking ngadto sa General Santos Fishport Complex aron makita kung paunsa nila kini ginapadagan ug makita ang infrastruktura niini. Una man kitay kapas no through the City Engineering Office nga plastaron even the access road right of way. So mo kana sa atong mga counterpart. So dako ang counterpart ni syudad gyud no plus dako pagyud atong makuha na budget from the World Bank. Ibrasahan na gyud ta nga finally approve na gyud no within this year. Ang target unta sa construction ani is next year first quarter. Samtang ginahikay pa ang pagproseso sa pagtukod niini. Usa sa mga nahimong aksyon sa LGU ang pagtabang aron mamintinar ang kalimpyo sa Bulwa Fish Landing. Uban ang BFP, nakiktambayayong ang City Economic Enterprises and Business Development Administration aron magpahigayon og flushing activities palibot sa fish landing aron malimpyuhan kini. Usa lang ang pangandoy sa mga fish vendor dinhi sa Dakbayan, ang usa ka hamugaway nga fish landing complex nga kayang makaakomodar sa panginahanglanon sa Dakbayan. O galing mahinayon ang pagkatukod niini dinhia, unta maampingan kini ug mapahimuslan gayod sa mga kagay-anon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. Kini ang RTV Presents.